Maayong hapon, Brad Jim, ug sa tanan natong mga viewers sa internet, sa ilang YouTube ug sa Facebook. Maayong hapon ka natong tanan. Mga kaigsunan, bago pa lagi yung resulted brother Lukay-Lukay, matod pa niya, pagtuon mo Rodi. Siyang nagtuon, wag kitawang kibaw. Di ba ka nang punti niyan tuon niya, wag sa kibaw niya. Pangutanon ni mo, pila may mong Diyos, isa usa, isa may ngan, isa amahan, anak, espiritu, grammar na! Saan mo yung tao niyan, kalaki, uy? Pangutalo ano, ingon ang among Diyos, usara, matapang linulukay-lukay. O pangutan, kisa may ngan siya, amahan, anak, espiritu, kining tulo usa. Oh, 3-in-1 oramat, niskapi, na may grammar anak magkaigunan. Pangutan kang usaw niya, tuloy mo ito ba? Ano ko masas grammar? Grammar, pag yung taon ng lukay-lukay. Kanya utlosan na siya, yung sa kana sila, wa man ay maginoo, itis na. Utlosan ng itis. Nganong itis man eh? Di man ni mo tuo sa among ginoo. Matuo ka ni sa mong ginoo, di ka ni matuo. Utlosan ng itis. Akabisan itis at me. Prangka mo itis, may sa iya. Yang ginoo. Nasa akong ginoo, di sa tuo, itis ang katutuwa. Mahumitaw ni mga kaigsunan. Kaklaro kay ng Biblia mga kaigsunan. Ato lang ng usayon kay ni amang Diyos Biblia mga kaigsunan. Sa gipadayag 1:3. Nag-ingon dire nga bulahan ang mubasa nining batahon na kining Biblia. Ug ang mamati ning mong panagna ug nagtuman sa naisulat ni ini. Kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Klaro kayo nga bulahan day mubasa sa Biblia. Si Brother Lukay-Lukay pwedeng basa niya alaot may resulta. Lalo man mga kaigsunan. Ni ay sugo sa Diyos mga kaigsunan. Nga di ko siya mutuman. Sugo man is Ginoo. Muning alaot kini sila. Ningon sila bulahan kung nagbasa sa Biblia. Nagbasa ni siya pero dimto man atong listingan na. Amos 4:4. Miingon ang Ginoong Diyos. Katauhan sa Israel, pangadto kamo og pagpakasala sa balaang dapit sa bitil. Pangadto kamo sa Gilgal og pagpakasala sa inyong kutob sa inyong mahimo. Ato mo sa Lukay-Lukay, napakasala na ka. Ayaw na ba? Sugo na Ginoo. Nganong sugo man is Ginoo? Ningon ang Ginoo, moalni si Jesucristo sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Paningkamot yung makasala ka, puhang maluwas ka. Lukay-Lukay. Niya ka sa sugo man is Ginoo. Amos 4:4 pagpakasala. Kay ang makasala, maoy iyang luwason. Paningkamot yung ka na.